Kag abri sa biplop karon nanay idea na imong masundog sa kuha. Mayong gabi mga idol. Medyo gabi na gyud. Ako itudlo sa inyo mga idol, life hacks kung sa pag-abri ning biplop mga idol nga dili madugmok o dali ra siya kanang makuha siya nga buo kay medyo lisod ba ni tanggalon ang sulod aning biplop mga idol, di ba? Ug mag-abri ta sa ug pagkakabaluan ni maglisod ka sa pagkuha sa sulod. Nakoy nakita sa YouTube mga idol, life hacks nga idea nga dali ra ni siya matanggal. Ug ako ipakita sa inyo, share lang nako idol ang akong nahibalan. Dali ra kay siya, duha ni ka pamaagi ang akong i-share sa inyo ha. Kaan na bigya. Primero mga idol, ato lang sa ning abrihan. Abrihan lang nato. Para kutsilyo ra kong gamit na idol kay wala tay kan opener. Namoy kan opener mas maayo mga idol, mas dali. Marag abre mga idol og akong primerong first idea idol ako ipakita sa inyo ha. First idea idol, ato ni siyang patong diri idol sa kalayo. Diri atong painitan. Ug mugawas na siya idol. Taudlan na nato idol. Ug na may mga shilling idol nga gasol mas maayo. Life hack sa idol, mugawas na siya nga wa na dugmok. Wala pa butong yung dali mga idol ha. Idol, hinay nagawas sa idol. Idol, hinay nagawas. Idol, nagawas na. Idol, nagawas na. Idol, pinaka indot nga idea idol, buo kayo. Mama bay. Buo kayo idol oh. Diba? Hiwa-hiwa na yung mga idol. Dali ra kayo. Huwag yun siya nabungkag idol. Muna yung primero idea idol na akong ma-share sa inyo ha. O sa ikaduha na tayo idol. Kaduha nga idea idol. Ini na pong isa kalata. Ato lang ni bangagan diri gamay idol oh. Diri tunga idol. Bangagan lang nato ni diri gamay lang. So ako sa bangagan idol ha. Yan na lang kong bangag idol. Pahits na kayo ni siya. Matanggal na ni idol nga buo. Anak ka bangag. Adri open na diri. Inhale exhale ray kailangan na ni idol para matanggal na siya idol. Inhale exhale. Nawa idol matanggal ni siya.
Pero idol, lugsot. Gawas mga idol oh. Buo gyapon kayo mga idol. Duha na kabuk mga idol. Mapakita idol. Tara idol, duha kabuk. Kani gisugba. Kini gihuyop. Natagak dahil na idol pag huyop nako. Kani kay naluto-luto na siya gamay idol kay gatom na akong gikon sa kalayo. Kini ako ning gihuyop. Wala siya tatsa. Huyop ra, tagbaw pag huyop, inhale exhale lang mga idol. Kaya kay naluto-luto rin gamay. Mga life hack sa idol. Okay kayo nga idea idol oh. Para dili mabungkag ang atong biplop idol ni nagluto. Okay kayo hiwa-hiwaon. Ano yung idea idol? Nakatabang ko sa imuha idol ha. Og nani nakatabang na si mga idol, palihog na lang kog like di idol. Og kung wa pa ka subscribe, pa-subscribe na lang po sa akong channel idol. Daghang salamat. Unta nakatabang ang akong video sa mga. Kung naglisod kag abri sa biplop karon nanay idea. Ay mo masundog sa kuha. Daghang salamat idol, hantod sa sunod video na pod.